Mga tawa vibes, may buntag. Ang kay maingon nga, oy, dagkuan na lagi kayo no, anang daog ka sa asawa, sige lang kag bulihon sa mga asawa. Ako, makatawa ako sa ubang mga comments kay kung atong tanaw ng tinuray yun nga kinabuhi no, diri sa balay. Kanang kong asawa pati luuya. Yes, tinuod. Bali, pareha gabi ana, sampol. Dugay kay kung nauli kag trabaho, kay na, barkada, ana, dito may, no yun, kadlaw na may nauli, ana. So, kana, mga klaro na dyan kaya nga pabuyag, no, pero pag-abot ako sa balay, wala na dyan problema ko asawa, kasi okay na dyan kay siya. Sana Iya na dyan kong gitagad, ana, niya, ato karo, buntag na, ana. Medyo, may kayo ang, may kayong kabuntagon, ana. So karon ako nang gusto lang dipensaan nga dili na tinuod, di gina tinuod ang ilang mga tabi-tabi diha nga daog jud kuno ko sa asawa. Karon gani tuwa sa didto nagluto, nagtagad sa mga bata. Siya po gayto nihatod sa bata karon so ana ba medyo kanang kung wala gani mo ebidensya ayaw po mo patakag istorya kay grabe ni mo uta jud. No, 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 no. Guys, so ako kung may istorya niyo, kung wala hindi mo ebidensya bitaw. Ako maglagot ko ng tao nga kana bitaw. Pataka lang dati istorya ba. Guys ba? Ya astig ta diri sa balay. napagi ka din ha. Ikaw ka mulayas na ka.